Yes, mga trabaho eh. Mapagdi paghuman sa usa ka kahoy. Lisod ni. Gamay ra kita grado nga atong kamahuan. Igo gyud ani pag limpyo ani kahoy. Himo o sira. Sakto sa ginon kay dali sa kay pangwarta ni kay order manidaan. Unya ang nag-order ni taga ubos. Ang akong pangayo 1998 kwarta ng sigurado maka remit na ko sa kuang asawa o makapalit akong sukan sa kong pamilya. Kaya relax ako may pati na magipagkakapuya na ko niya ini buandar ba ni o sakto sa ibot naman din ako kay para makapahuway ba. Kita tinggi sa kita sa kalawasan. May tarong na isang agad eh. Gamit na kay kaon. Asa ka mo magbingaw rin na pita sa kuha. Naay nag-istorya-istorya. Pero sa silingan mo ng balay, mga kuwan ba ka ng mga isturbot ginagmay ba sa balay. Muli na ko kay Manjud to ko. Bihira ka. Ano yung ginawa mo? Oh, iya, ay. Grabis kita sa kalawasan. Gutom na ba ko na? Nakaandar na mama na mo. Ba't lang wala ka ba? Bisik mo nawagan na nun. Mo-relax ako. Naan na akong bana ay. Nangita pagsudan. Di ka ni sigikan nga pero timang kapuyan. Now, dito mang ligligit. Maayo ani ay. Muon ko ni artista ron siya. Siya'y kontrabida ni ako'y bida. Ako artista. Dong! Puyas ang trabaho eh. Saan magkadihan natin? Sige, nagagawa ng... Saan na yung magagawa? Roblox. Nagduwa ko Roblox. Ay sa kontesto buha pa. Bili, nagduwa pa ko. Pakungkot pa kayo ko. Tidak, puyap. Ama na sa inyo ay nahanday ay? Wala ko kay balo. Wala ko kay balo, oy. Kapoy kami. Hindi ko ay. Tugon ko na ito. Trabaho niya. Sige. Roblox. Hindi mo pero nangilaba dito. Ay siguro. Nalipay ba ka? Saan may isodan doon? Ano tayo tug gato? Pati ka kaon. Yan kung kaon nagmata eh. Tuog sa ko. No. Babe, video babe, kaya ko kontak bag ko be. Video babe. Mo. Saan magkabagutan ka to? Ikay kontrabida ako bida ha. Buang ka na dugay kay ulig be. Saan ba nagkutin na, Libo? Content ganito pa na lang oy. Time pa wala pa ko nag-aksyon. Dali. Baling. Kita na to ba? Klaro. Imo man kung gibasa nga datog. Pag-oning content tron ni trending. Bagko. Sama ka oy. Wa man kay klaro nabasa na noon ning atong script noon dire noon. Nabidyo ka? Pero wala video. Wala ako na video. Ibalik tong katuanaan si Papa. Ibalik, wala ako na videohan. Wala na to be. Klaro ninyo ay. Ikaw may klaro. Kaya tao rin ipahuay. Gutom pa kayo. Gibasa ka nimo. Gipukaw na tungod ng tina. Aday. Ha? Nagpari ka lang doon. Ito po video-video. Sige, nulbak sa? Ha? Isuko naman ko. Isogo rin ka. Nga nung maman mo, pagka nga yung kinahan nga, pati rin nung nakapasa. No. Sige, ha? Ano,